Lagi mo dawat nimo astang isdas takot way mo dili mo dawat nimo. Uy! Asta ista ta. Siya taon, uy. Naga ista malam dawat kay nako. Oh, unsa man ka dira? Lipstick man lagi ka. Mulakaw ko, mato kog agura. Na, malakaw-lakaw nya mag lipstick. Di gyud nimo ato kagura ba? Ngadto lagi ko kay magpasingko-singko og hapit. Ngano man lipstick man ka? Di po tamang lipstick, mingon po sila perting mauta nimo nya. Unsaon na lang akong text message didto. Ah, mag text mate text mate pa ka nya. Kanay imong naong di man gina madala. Ang madala niyo eh. Dala. Lipstick, lipstick, Yes, yes, pakadra. singko singko dito. Makapangumpra na ko para ipautang sa mga silingan. Na, una sige man ka pautang gud. Mga gali. Adto ka dito nya, mag lipstick lipstick pa murag gi angayan. Di man ta maot man tatanawon ugi mag lipstick. Una ngay bro, pagyud. Oh, aron mingon man ko bapaha sa akong text mate. Oy, ana ba? Pa, sumbong nang kang papa. Ayok saba oy. Ay saba, itugan yun tiga gyud. Kay madto ka dito nang lipstick niya, nang eyebrow pag yun asa ka siya paingon. Lagi mo kong itugan. Sus, kung ginoo ko ni Lucia. Pagwapa. May pagwapa ba yung isdas takot? Sumpong Wa may tiga la- gyud. Way lang gisaligan na Iatay ng pula-pula pagwait. text mate. Text Man text na. mate. Wala lagi mo dawat nimo astang isdas takot way mo dili mo dawat nimo. Uy. Asta ista ta. Siya taon, uy. Naga ista malam dawat kay nako. Asa na ka mo adto, Lucia? Mangumpra lagi ko, dala-dala na ni 5-5 dito. Ala ka, ginoo ko mao ba? Mao ning nagpagwapa ko man lang na mahalin dito na apoy mo punit ba makadagandagan kong pangumpra. Naki mo punit anak ni Lucia. Ginoo ko taon. Hoy, ikaw otro pa kang maritisa ka, muari lang kang magmarites, moato na kong gagura, mo palit, mangumpra na ko dito. Mao ba? Ala, isuga po ni Lucia, oy. Ikaw marites mo kay kang dako gud mo na. Pagwapa, oy, angay. Uy, way angay, inggit ka lang. Grabe ni si Lucia. Asa ka mo adto niyo? Ato na lagi ko, mangumpra